Mga igsuon ang batan-on sa atong ebanghelyo, matadun-anon ang iyang pangandoy nga nakita kung unsa ang maayo. Gusto niyang mahibaw-an kung unsaon niya pagpuyo ang iyang kinabuhi, unsa ang ngayon niyang buhaton, ug ang iyang focus anaa sa sakto nga lugar. Gusto niya maangkon ang kinabuhing dayon. Sa dihang gihagit ni Jesus ang iyang pangutana, iyang gipunting ang kaayo, di lang nagikan sa mga maayong buhat, gikan kung unsa ang iyang mabuhat, kundili nagikan sa usa ka tawo nga maayo. Gusto ni Jesus nga buhunong ang tawo nga nagsandig sa iyang mga maayong buhat ug makat-on nga isentro ni ang iyang kinabuhi ngadto sa tinubdan sa tanang kaayo nga mao ang Amahan. Gusto ni Jesus nga less na lang ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon ug daghang panahon ang ihatag sa pagpangita sa Amahan. Ang iyang kinabuhi kinahanglan nga palihukon sa gugma alang sa usa ka tawo labaw pa sa usa ka kaugalingon nga matarong nga tinguha sa pagbuhat sa matarong nga mga butang. Giangkon sa batan-on nga gibuhat niya ang maayo sa tibuok niyang kinabuhi. Kini nga pangutana usaba ka pagsulay aron pamatud-an ni Jesus. Iya habang gihunahuna nga wala siya magkulang sa iyang panaw ngadto sa langit, or basin anaa siya'y intuition nga nagkulang nga butang nga importante diha kaniya. Adunay pangandoy sa iyang kasing-kasing para sa dugang pa nga mga butang. Ang yano nga pagsunod sa mga sugo wala makatagbaw niini nga tawo ug dili usab at makatagbaw kanato. Unsa may hagit para kanato mga igsuon? Kumusta man ang akong relasyon sa Ginoo? Akong baghuon ang akong pangandoy nga musunod kaniya. Hinaot uta. May palihog para sa katalingbanong pag-ampo.